Tagpiso lang nga edukasyon. Kini ang naghatag og paglaom sa mga tinun-an nga bugtong gisaligan mao ang piso Wi-Fi sama sa Bukirang Barangay sa Tabunan, Dakbayan sa Sugbo. Ani ang report. Ang Barangay Tabunan napalibutan sa mga bukid ug lisod kaayo ang signal sa komunikasyon nga essential kaayo karon sa blended modular class. Busa Kalbaryo alang sa matinunan sama ni Aluna nga naabtan namo nga nagpindot-pindot sa cellphone. Nangandam dahil siya sa iyang klase nga hapit na magsugod. Niadto siya sa tindahan sa ilahang barangay kay nagpa-load sa piso Wi-Fi. Dili sa piso Wi-Fi internet nakadepende ang kaugmaon karon sa mga tinunan sa mga bukirang barangay labi na diri sa Barangay Tabunan nga murag na sa lipdan no sa mga bukid ang ilahang dapit maglisod yun sila sa pagkuha og signal sa ilahang cellphone o mga gadgets. Struggle ang online class na diri sir ay. Kay tungod sa among signal labi nagmag-1-1 kay mo slow man ang iyang connection then ingon ani piso Wi-Fi ra ang gamit kung walay kuryente kay dili mi ka-connect so mangita mig laing barangay nga mas kusog og signal para among data kay maka 4G ana. Sa piso nga hulog maabot sa 10 minutos ang gamit sa signal apan mahimo usad nga usa ka adlaw bugti sa 30 pesos. Mas tindad gyud ang face to face kay labi na sa amo nga hinay ang signal nya mas nindot gyud hands on ang kuan ba klase sad loading man og loading oy kung daghan ang mo gamit sir loading kaayo. So sa may pamaagi si imong anak na kung mag-loading. Mao gyapon mo dagan sa dita gihapon magantos ngitag signal. So manghangyo sa teacher ana loading. Manghangyo gyud nga loading man ma'am. Ang piso Wi-Fi ni Lisa mao'y gisaligan sa mga tao silang dapit aron makakunik sa internet busa magkamangpod usahay tungod sa kadaghan nga mogamit. Sagaran kung estudyante sir, anligid sila para maugmaan. Kaya makatipid mag sir, kay kung 24 hour na biya, 30 raw. So wala kaabot tagpila na lang mabutang sa inuras. Sama nining mga bata nga naglingkod sa atbang nga nagduwa silang cellphone kay nakapiso Wi-Fi man. Pangandam usab kini sumaabot Oktubre 5 nga pagbuka sa klase. Saan mo signal dito? Na, pisunit. Dunay. So okay ra basta dunay ba? Kusog ra ba? Kusog-kusog naman, sir. Alang sa mga ginikanan, mahinungdanon ang safety sa mga bata apan importante usab ang edukasyon busa kay naamay pamaagi sama sa piso Wi-Fi mao na lang kini ang ilang giagwanta bahala og moingon nga tagpiso lang ang akong edukasyon. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.